Usa ka 18 anyos nga amateur boxer ang nakomatos human sa dula niini atol sa usa ka boxing event sa Bansalan, Davao del Sur. Nga nawagan karon og pinansyal nga tabang ang kabanay niini. Ani ang report ni Argil Relator. Sa video, makita ang pagsaka na sa boxing ring sa 18 anyos nga amateur boxer nga si Anselmo Tagalog Jr. nga taga Matanao, Davao del Sur. Kini ato sa usa ka boxing event subay sa pagsaulog sa 71st araw ng Bansalan, Domingo sa hapon. Dihang nagsugod na ang round 1, nagbinayloay na og kinumo ang magkalaban sulod sa ring. Ikapilang higayon nga na-corner sa kalaban kilid sa ring si Anselmo. Apan padayon ni ining gipamatud-an ang iyang kusog sa boxing. Kini matud pa ang unang higayon ni ini nga boxing fight. Apan human ang tulo ka rounds, pakyas ni ining nakabot ang kadaugan. Human ang dula, dinhina ang mas pait nga kasinatian. Human ato na nangit po niya kaya nga siya nga. Sinay mo, sabay na daw siya sa iyang promoter, kauban po niya. O sige, di sana, grapon ko. Kaya tapos, pagkagabi na, kay man na human nilang event dito sa Bansalan mo. Kung anak, kanang munti ni Bangan, yato nila dito, kay Gitabang, kaya nakuyapan doon. Gusto naman siya katulog. Hindi siya magmata. Gisulod sa intensive care unit sa pribadong ospital sa Digos si Anselmo. Nasayran nga dunay blood clot sa iyang tangkugo. Gibalhin sa Southern Philippines Medical Center sa Davao City sa Anselmo kung asa gioperahan kini Miyerkules sa kadlawon. Sumala sa Bansalan Municipal Information Office, gipanubayan pa nila karon ang maong hitabo o gina-contact ang organizer nga usa ka local boxing association sa Bansalan. Nanawagan karon og pinansyal nga tabang ang inahan ni Anselmo, labi pa nga bugtong anak lang si Anselmo. Panawagan mo kung magtamang sa kuha na maluwas sa niya kong anak. Bakit po na yung pangalat ko ako din siya sa kumuyan. Ito ko yung pangalat ay likado ba yan no? May guwagulo anak. Pero wala siya ko na sa'yo. Alang sa mga buot mo tabang, mamahimong i-contact kini nga mga numero. Kauban si Melcher Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.